SMNI Radio News Blast. Alang sa pinakaunang detalye sa atong mga balitang lokal, gipasundayag sa mga partisipante ang nagkalain-laing matang sa barbecue atol sa ikatulong tuig nga Kumbira Festival sa lungsod sa Compostela. Gipakita sa mga Compostelahanon ang ilang talento ug mamugnaon sa pag-andam ug pagluto sa lain-laing putahe nga barbecue nga nahimong usa sa mga gibida sa maong selebrasyon. Gitinguha sa Kumbira Festival ang pagpasidungog sa lokal nga lamiang pagkaon, kultura ug tradisyon. Samtang nagtigom kini sa mga residente, bisita ug lokal nga mga negosyante aron sa pagsaulog sa pagkaon ug panaghiusa sa komunidad. Pinaagi sa maong kalihukan, gipasiug daw usab ang Compostela isip usa ka destinasyon sa food ug culinary tourism ug gihatagan og higayon ang mga lokal nga magluluto ug mamaligya ay sa pagkaon nga ipakita ang ilang talento. Nagpadayon ang Kumbira Festival sa pagpaligon sa lokal nga kultura, pinaagi sa pagkaon nga dili lamang naghatag og lami, kundi naghiusa-usab sa komunidad.